Ang Dios maoy hari sa kalibutan. Awitig bag-ong awit ang Ginoo kay nagbuhat siya og katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog, nakab-ot niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang gahom sa pagluwas. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunongon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pag-awit mga malipayon ngadto sa Ginoo kamong tanang katawhan. Dayga siya pinaagi sa mga awit ug mga singgit sa kalipay. Dayga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni ginamit ang mga alpa. Patinguga ang mga trumpeta ug mga budyong ug singgit kamo sa kalipay atubangan sa Ginoo ang atong hari.